Senior citizen namatay human na bakunahan sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek usa ka 73 anyos nga lalaki ang giatake ug namatay human nga mabakunahan og AstraZeneca vaccine dinhi sa Cagayan de Oro City. Namatay Miyerkules sa Udto ang 73 anyos nga si Tatay Zoilo Joaquin Borsillo nga taga Zone 4 Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Diyang misaka ang iyang blood pressure human mabakunahan og AstraZeneca vaccine sulod sa usa ka mall. Gidala pa siya sa ospital apan dead on arrival na kini. Nakalitan ang mga kabanay ni Tatay Zoilo sa kalit ni ining pagpanaw. Sumala ni Tatay Apolinar Maandig Jr., bayaw ni Tatay Zoilo, abtik pa kuno kini una nagpabakuna. Kato sa lungrugahay sa kamiging. Dito ka na yung mga pirmahan ba kay asusit kay engineer po siya. Moto nagpabaksin siya ay sa mularga. Schedule na to 22. Mga kung dungan sa mga anak. Gipasabot sa lokal nga kagamhanan nga pasado kuno sa screening si Tatay Zoilo una na bakunahan. Migawa silang pagsuta nga acute myocardial infarction o heart attack ang hinungdan sa kamatayon ni Tatay Zoilo. Dili pa usab makumpirma kung adverse reaction ba sa bakuna ang nahitabo kang Tatay Zoilo. Pasalig sa LGU ug DOH nga imbestigahan nila ang insidente. Makita nato nga si Mr. Borsillo may representa sa 0.0073% nga mortality pagkahuman mabakunahan. 1/13,730. Upon one death is one death too many. Himo nato ang tanan aron malikayan ang susamang hitabo. Tek ug mga adlaw magpadayon ang vaccination rollout dinhi sa Dakbayan alang sa mga senior citizen ug sigon sa LGU nga walay angay ikabalaka ang mga magpabakuna. Ug dugang hangyo pud nila ngadto sa mga senior citizen nga una magpabakuna kung mahimo mas maayo nga moadto sila sa ilahang mga doktor o mangonsulta kung pwede ba sila nga mabakunahan aron di na masubli ang insidente. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.